Mayong hapon ug Happy New Year mga kapuso, kinitong latest weather update, January 1, 2020. Ang Amihan ang padayon nakaapekto diri sa may Northern Luzon samtang ang easterlies hangin gikan sa sidlakan padayon nakaapekto sa ubang bahin sa nasod. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibok sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo, Masinati ang panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon ug natay mga patak-patak na mga kalit na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Kasarangan ngadto na sa kusog na hangin ang Masinati sa tibok sa Visayas ug atong kadagatan kasarangan ngadto na sa pagkabaloron. Ang gitas-on sa balod diri sa Central Visayas moabot sa 1.25 to 2.4 metros. Last month, December 2019, ang atong total rainfall na na-record is 222.6 millimeters or equivalent siya sa 1,113,000 ka-barrels per square kilometer. That is 159% from the average rainfall or above normal. Ang atong lowest minimum temperature recorded is 23.4 degrees Celsius on December 30, samtang ang atong highest maximum temperature recorded is 33.3 degrees Celsius last December 4 na ay equivalent heat index na 39 degrees Celsius. Ang adlaw musilang sa alas 6:02 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, bubisita ta sa atong mga official social media accounts sa atong website sa www.bagongdatpag-asa.dost.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomar Clarino. Maayong hapon.